Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Tulog ka mga lalaki nga gituwang nangawat og pinya sa usa ka pineapple plantation sa Tupi South, Cotabato ang nakigpinusilay sa nakasakop nga security guard sa maong lugar. Usa patay samtang duha nakasibat. Ani ang detalye. Ini karon ang pick-up nga gingamit sa mga Halos napuno na sa karagang mga pinya ang likod nga bahay ni ining usa ka pickup truck. Diyang girespondihan sa mga otoridad sa usa ka pineapple plantation sa sitio Capareda, Barangay Akmona, Tupi South, Cotabato pasado alas 6 sa buntag adlawng Lunes. Apan gituho ang gipangkawat di ay ang maong pinya sa tulo ka mga lalaking sospek. Gani, duha sa maong mga sospek ang padayong gipangita sa kapulisan. Human nakasibat, apan patay ang laing kaubanan ni ini nga si alias Premne. Human namusil og nabaslan sa nakasakop nga 41 anyos nga lalaking security guard nga nagronda sa maong lugar. Nadala pa kini sa ospital, apan gideklara na kining dead on arrival sa doktor. Kasi di ba nag-roving naman yung mga security guard at according to him, nakita niya na nagkakarga ng mga fresh na harvested na pineapple fruits itong mga suspects sa isang pick-up. Nang ma-notice daw siya ng mga itong allegedly nagnanakaw ng pinya, saka naman daw siya pinaputukan. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa maong sospek samtang gikustodiya sab sa PNP ang maong security guard nga nakapusil. Alang sa padayong investigasyon, inakuwaan pa kini og pahayag lakip na ang tagdumala sa maong pineapple plantation. Ginasuta sab sa PNP kung rent a car ang gigamit nga sakyanan sa maong sospek. Matod sa 2 MPS, mas gipahugtan kuno karon ang seguridad sa maong pineapple plantation. Mas pinahigpit po ngayon ang seguridad and may mga technologies na po silang ini-install ng pineapple plantation. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.